Mga higala, daghan pa kayo ang wa mahibaw niini mga higala. Nga kini di ay atong pag katabian og labi na gyud kung imong libakon ang usa ka tawo unya imo pagyon tumo-tumuan, dili di ay na pulong sa Dios kundi pulong sa yawa. No mga higala, mo na kamong mga tabian og mga libakira, hinumdumin ninyo nga kanang inyong pagpanglibak o pagpangdaot sa uban kana usa ka mga pulong sa yawa, kana wa ninyo tuyua kay kamo igo ra nga ni tuman sa mando sa yawa. O mga higala, kung gusto sad mo nga maka pakig istorya sa Ginoo, pagpakli mo Biblia, basahan diha ang inyong gustong basahon kay kana pulong gid na sa Dios, no? Ana ra sikreto. Bye-bye.